sa panahon ng latest news. Daron sa linya nga atong pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Joseph Marlas. Sir Joseph, may butang sir. Maayong buntag usab Sir Ariel o sa mga sukintig paminaw. Muni ato ang latest weather update para sa mosunod nga 24 oras. Ato ang natay duha ka LPA nga gi-monitor nga nasulod sa ato ang PR. Una ni ang LPA nga sa niagi pang mga adlaw ato ang padayon nga gi-monitor diha na ni sa kasadpan nga bahin sa may Coron, Palawan. Wala ra ni epekto diri sa Central ug Eastern Visayas area. Sinbahin kining bag-o nga LPA nga napurma karong adlaw nahimutang sa may 190 kilometers east-northeast sa may Huban, Sorsogon. Kaning duha ka LPA parehas ubos ang tsansa nga mamahimong bagyo. Apan makahatag gihapon og mga pagulan-ulan karong adlaw diri sa tibuok Kabisayaan kining nisgutan nga mga low pressure areas. Sinimbahin kining easterlies may nakaapekto sa aminang bahin sa Luzon. Mungsod sa 24 oras ang tibuok Kabisayaan lakip ng probinsya sa Sugbo andun na tay madagumon nga kalingitan ug taas nga tsansa sa mga katag-katag na mga pagulan, mga pagpanugdo ug kilat dala sa low pressure area. Muna ni hulga ang mapagbaha ug pagdahili sa yuta, labi na kung makasanatin kusog ug mga magdugay na mga pagulan, labi na usab kung nahimutang ta ni mga low-lying areas, mga flood-prone ug landslide-prone areas. Para sa kahimtang sa atong hangin ug kadagatan, wala ra tay gale warning. Ang tibuok Visayas adunay hinay ngadto sa kasarangan nga hangin nga gikan sa habagatang kasadpan ngadto na sa habagatan. Atong kadagatan adunay malinawon ngadto sa kasarangan nga mga pagbalod. Sa Cebu atong dagat muhunas ni sa alas 2:36 unyang hapon nga nagimabon nga 0.2 meters ug motaob sa may alas 5:34 ugma sa buntag nga nagilawmon nga 1.4 meters. Ang temperatura 25 to 31 degrees Celsius. Itong haring adlaw mo subang ni sa alas 5:34 sa buntag. Ug matong latest nga diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas del Oeste, si Joseph Merlas, maayong buntag. Salamat kay Sir Joseph, may buntag sa Pag-asa Mactan. Welcome, sir. Okay, good morning. Inyo gadabati ang atong dagan sa kahimtang sa panahon. Nining adlaw Martes, pizza 16 bulan sa September, tuig 2025. Pinagi ni Sir Joseph Marlas ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan nga naghatol sa atong dagan sa kahimtang sa panahon kon weather update. Salamat kayo ni Sir Joseph Marlas ug mayong buntag kanatong tanan. Sa kabisi di makatunga adunay lain nga misa mo tambong og magamputa.